Irnan. Ready na. Ready na ka? Natay challenge. Saksi mo ha. Mapriso ka. Agoy. Ay. Oh. Dati PC. Simple na kanitong challenge. Sus, why problema? Isus. Dako nig premyo. Angaw. Maipid jud mo ani ba? So ikaw nan. Gruyon ka. Gruyon ni mo ha. Ikay guroy. Kung maabot din ka sa linya. Gini. Tanaw. Kani itong PC. Mo ni linya. Linya. Kana bagis ba? Bagis, oy. Na ba? Onya. Ang imong gruyon dihara magbarog. Dari magbarog. Dili ra magbarog sa kung giwana, gani gibariguan ako ba? Imong gruyon dad-on nimo diha. Dia. Kanang naipagis, kanang bagis. Kung maabot nimo nga re, tagaan ka kinintos. Kinintos ha? Oh, dapat kinintos. Onya ikaw magpurong ka. Kuatong purong nimo. Purongi dong. Ingay purong dong. Ano, dako ba inig premyo ya di magpurong. Purong. Ang mata blindfold. Oh, blindfold na. Na. Tubang nito. Tubang purungi. Mahigot nimo dong. Kana. Oh, dapat ha nga. Di ka kita ha. So guniti ang PC. Imong gruyon si kuan ha. Irnan. Kana kinay ko nan. Guniti ang PC. Diri ka sa side. Diya ka nga side. Na. Diara. Uyarsa. Gruyon nimo si Irnan ha. Diri ka nan. Diya guroy ka. Dapat ayaw blihi imong mata. Diya. Ay, naglangat. Kana. Ayarsa kayo pagkamangandam si Hernan. Dapat maguroy nimo ha. Sige, guroyo nimo. Guniti. Sige, mag-ihap ko kuan. Sige. Apit na. Sige. Di ka kwarta ron. Sige. Lala. Sige. Sige. Pura. Kana. Kinitos. Irnan. Sige nan. Sige nan. Asaw. Grabe. Sige. Ablihin naman tayo mo dan. Ablihin. Kusgana. Iwan ingot mo isang. Kan. Apa? Kusgana na mo tadi. Ha? Oh. Gaya. Nga oy.